Pasiuna. Gisaulog nato karon ang ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig. Tema: paghigugma sa Dios diha sa atong isigkatawo. Sa dihang gipangutana si Jesus sa Ebanghelyo karong adlaw, kung unsa ang pinakadako sa mga balaod nga gihuptan sa mga Pariseo, siya mitubag nga higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok nimong hunahuna. Mao kini ang pinakadako sa unang kasuguan. Ug ang ikaduha nga nahiusa sa unang kamanduan mao nga higugmaa ang imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Usa kini kadakong hagit alang kanato. Mga kaigsuunan, dili sayon tugkaron ang paghigugma sa Dios. Nagkahulugan kini og pagsakripisyo, pagantos, pagpailob ug kalig-on gikan sa Dios nung gahom. Dili nato kini mahimo kon magsalig kita sa atong kaugalingon katapos. Kay kunwa ang Ginoo, wala gayud kitay mahimo. Atong hinumduman nga ang paghigugma nato sa Dios magasukad diha sa atong isigkatawo. Ug karon makaingon pa kita sa atong kaugalingon nga andam ako sa pagsakripisyo sa akong paghigugma sa Dios. Pamalandungan nato kini. Ang mumisa mao si Padre Richie J. Gamaya ug ang madasigong mukanta sa mga awit ning atong santos nga misa mao ang mga Friends of Paulines. Palihog manindog kitang tanan. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ang Dios gugma ug kita gitawag usab sa paghigugma kaniya ug sa atong isig kaingon. Sa mga higayon nga kita napakya sa paghigugma kaniya ug sa atong isig katawo, mangayo kita karon sa iyang pasaylo o kaluoy. Kitang tanan,
Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagaw sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, kinakalapas sa kong dakuyang, sa una sa pulong sa buhat. Ug sa wala pang buhat sa hanyang buhaton, kaya akong sala, akong nagkamusala. Busa na amoy ako kang Santa Maria kanang Birhen, sa tanan ng mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ang dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, kung kanais ay ang mga tao, di sayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagaw sa kanan. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa buong samahan, dawatan among pangampuyo. Himaya sa Diyos dito sa ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alanggon, O Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan.
sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug way katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong ipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Exodo. Uluhan 22 tudling 20 ngadto sa 26. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako ang Ginoo, kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabi-labi og daog-dauga ang usa ka langyaw, kay kamo usab mga langyaw man didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga byuda ug mga ilo. Kung daog-daugon ninyo sila, tabangan ko sila, inig pakitabang nila kanako. Ug masuko ako pag-ayo, ug patyon ko kamo pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog sa lapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mobayad siya kaninyo. Kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili mosalop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong puso. Higugma ko ikaw, Ginoon akong puso. Higugma ko ikaw, O Ginoo, akong puso. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Higugma ko ikaw, Ginoon akong puso. O Diyos ko, akong bato nga dalampanan, akong kaming ang gahom sa akong kaluwasan, akong malikon nga dalampanan. Dahil ko ng Ginoo, mituawa ko, o giluwas niya ko sa akong mga kaaway. Higugma ko ikaw, Ginoon akong puso. Mabuyang Ginoo, ugkay ko ng akong bato. Bayawon untang Diyos nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadahugan sa imong hari, ug nagpakitag kaloy sa imong gidihugan. Higugma ko ikaw, Ginoon akong puso.
Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, uluhan 1 tudling 5 ngadto sa 10. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayon. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisan nag-antos kamo pag-ayo, gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo. Ug nga bibiya kamo sa mga Diyos aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya mao'y magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Sadusiyo, gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagduol kaniya. Ug unya, usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya, pinaaging pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong una-una. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad kining duha ka sugo, niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Kung nakadungog ta sa kanta ni Yoyoy Villamin man siguro na o Max Urban, gugma versus kwarta. Kung papiliun ta,
unsa may ato, gugma o kwarta. Kwarta nga nay gugma o gugma nga walay kwarta o kwarta nga way gugma, kung unsa man yoy ato ni ining duha. Karong Domingo ha, ika-30 ka Domingo sa ordinaryong panahon, padayon na usab pagbatbat sa itong ebanghelyo nga napildi ni Kristo ug katarungan ang mga Saduceo. Unya mao to nga ang usa ka magtutudlo sa balaod ni sulay na pud pagbitik kang Hesus. Nagpadayon sila pagbitik kang Hesus sa mga niadtong niaging Domingo. Gipangutanan nila si Hesus kung makatarunganon ba nga magbayad sila og buhis sa Cesar. Apan karong Domingo ha, lain na usab nga pangutana. Nangutana sila unsa man gyud pinakadako importante nga sugo. Kaya nasayod ta nga gikan sa napulo ka sugo sa Ginoo, gimultiply, gipadaghan ni sa mga Hudiyo ug nahimo kining 600 kapin ka mga balaod, ka mga sugo. Unya mao tong siguro buot gyud nga ilhon ug sutaon ni ining magtutudlo sa balaod ang pagsabot ni Kristo. Gusto niyang isumada sa unsay mga pinakadakong sugo. Mao nga si Kristo miingon, ang una mao higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Mao ni ang pinaka importante og labing dakong sugo. Ug ang ikaduha niingon si Kristo, higugmaa ang imong isig ka tawo, ingon sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kay kinsa mangguywa mahigugma sa iyang kaugalingon nga bisan gani kita sa iyo sa buntag manghimuta naman ta, kay dili kita gusto nga masawayan ta sa ubang tao. Mao na nga bahalag pobre basta walay muta, ingon nila. Mao na nga di gyud ta mosugot nga sawayon ta, kay pinagda nato atong kaugalingon, gihigugma nato atong kaugalingon, pagkano nato atong kaugalingon. Di ta gustong masakit ang atong kaugalingon, di ta gusto nga maproblema atong kaugalingon, kay gihigugma nato atong kaugalingon. Sama pod kuno ni ana ang paghigugma nato sa atong isig ka tawo. Atong na dungog nga bisan gani sa unang ikaduhang pagbasa, ang mga taga Tesalonica gidayeg pag-ayo ni San Pablo tungod kay ilang ipakita ang dakong paghigugma sa Dios. Gidawat nila ang gitudlo ug giwali nila Pablo. Mao nga gidayeg ni San Pablo kay sila miawat gyud, misunod gyud, midawat gyud sa santos nga ebanghelyo nga gisangyaw nila ug mituo sila kang Hesukristo. Ug atong nadunggan pod dinhi sa unang pagbasa nga gipahimangnuan kita sa paghigugma sa isig kaingon. Mao nga kung kamo magpahula mo sa lapi sa akong katawhan nga mga kabos, ingon na mo ng pagbasa, ayaw kamo pangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Ayaw ninyo palabi-labihi o daog-dauga ang mga langyaw, kay kamo usab mga langyaw man kaniadto. O ang maghalag ngadto sa laing Dios, gawas kanako ang Ginoo, kinahanglang patyon. Mao nga gi pasabot gyud sa unang pagbasa nga igugmaon nato ang Dios labaw sa tanan, o gigugmaon ang isig ka tawo sama sa paghigugma sa atong isig sa atong kaugalingon. Unang-una tingali mga igsoon atong hinumduman na karong dibong buha, ipahimangnuan kita nga ang atong paghigugma sa Dios dili mahamulag sa paghigugma sa atong isig kaingon. Walay tao nga makaingon, gihigugma nako ang Dios, kung di kini niya ipakita, uwa niya puy ang paghigugma sa iyang isig kaingon. Kaya matod pa ni San Juan, masawa man nato paghigugma sa Dios kung ang atong isig katawo nga ato ganing makita, di man gani kakahigugma, labaw pa sa di nato makita. Mauna nga ang paghigugma sa Ginoo di gyud mahimong mahamulag sa paghigugma sa atong isig katawo. Kung muangkon kita, gihigugma ko ikaw Ginoo, ato bang gipakita kining tinuod nga paghigugma sa atong isig kaingon.
diha bitaw toy usa ka tawo nga hilabihan gyud ka manggihatagon, hilabihan ka maayong tawo tungod kay matag piyesta sa ilahang simbahan, kanunay kita sa muhatag og dagko gyud nga mga kantidad kay para niya pasalamat sa Ginoo tungod kay nahigugma sa Ginoo, daghan ang grasya nga gihatag niya sa Ginoo, pasalamatan niya ang Ginoo. Unya di ay kadtong iyang mga donasyon, katong iyahang mga pagkamanghihatagon, bunga man da ito sa iyang pagpangurakot, bunga man da kadto sa iyang pagpanikas, bunga man da kadto sa pagpamintaha sa iyang isig kaingon. Mga igsoon, di gyud malipay ang Ginoo kung bisan ng saon nato pagka maayong tao atubangan sa simbahan, atubangan sa altar, kung kita manikas gihapon, kung kita mamintaha gihapon, kung kita mangilad gihapon sa atong isig kaingon, dili nato mapalit ang atong kaugalingong kaluwasan. Bisa kung saon nato og luhod-luhod, bisa kung saon nato og nobina, bisa kung saon nato pagkamaampuon, kung pag-abot nato sa atong panimalay, atong gihapong gilupigan, atong gidaog-daog ang atong mga katabang, kadtong dunay mga driver, kadtong dunay mga tig sa atong panimalay, wa nato tagaig maayong sweldo, bisa kung saan nato karelihiyoso sa ubang tao, bisa kung saan nato kapagkabaampuon, kung pag-abot sa atong panimalay, di man gani ta makapaminaw sa atong gikauban sa panimalay, di gani ta makahatag sa angay nila, dili gihapon tinuod nga paghigugma sa isig, paghigugma sa Dios. Kay sa atong gikaingon, ang paghigugma sa Dios dili gyud mahamulag sa paghigugma sa isig katao. Mauna nga di gyud ta paigo kung bisaon sa natong simba, kung kita di man gani makaistorya, bisaon sa natong kalawat ug kumpisal, kung kita dili man magkasinabot kung kinsa nang atong gikauban, kung kinsa nang atong katrabaho, kung kinsa nang atong silingan. Mao mga igsoon, pinumduman nato una sa tanan, ang paghigugma sa Dios dili gyud mahamulag sa paghigugma sa isig katao. Ikaduha, karong Domingguha, gipahimangno ang usab kita nga ang atong paghigugma sa isig katao dili pud mulungtad kung walay paghigugma sa Dios. Dili paigo moingon ta gihigugma ko ikaw higala, gihigugma ko ikaw anak, gihigugma ko ikaw pinalangga kong bana, pinalangga kong asawa, kung kini magpabilin lamang diha sa imong isig katao. Ang sukaranan o ang basihan sa atong paghigugma sa tao mao ang tinuod natong paghigugma sa Ginoo. Kay kung wa gyud paghigugma sa Ginoo, di gyud mulungtad ang paghigugma nga tawhanon. Mapakyas gayod ang paghigugma kung kutob lang sa paghigugma sa isig kaingon, walay paghigugma sa Ginoo. Mabitaw na usahay nga kining mga magtiayong usahay malipay kaayo sa bag-o pang ipon, sa bagong kasal, tungod kay nagkahigugma ay gayon. Wala gyoy sipyat sa katawanay, sa kalipay, sa katawa, sa unang mga tuig sa panag-uban. Pero kung makita na, madiskubrihan na ang mga apan, ang mga kinaiya nga dili maayo, maginahinay na og kadiskurahe, maginahinay og kaluya ang pagdawat sa matag usa, labi na kung dunay pakyas, labi na kung dunay kahuyang nga makitaan nga kinaiya sa isig kaingon. Manang usahay, muingon na lang in taon ang asawa, dinhi na lang kutob pader, panalangin ni Father, i-bless me Father, kay makigbulag na ko niya. Usahay, ingon ni Ana ang nahitabo, kunya ang pari maapil pa yun, kay ang pari may nagkasal, ikaw may nagkasal Father, ikaw ko'y bless Father, kay di na nako makaon. Muna nga, kung ang atong pagigugma, kutob lang sa tao, ang atong pagdawat sa imong partner sa kinabuhi, way paghigugma sa Dios, nan mapakyas yun. Kay, kung ang atong paghigugma sa isig kaingon, labi na gyud sa usa ka magtiayon, labaw pa sa atong makita, labaw pa sa kinaiya, labaw pa sa iyang kagwapo o kagwapa, labaw pa sa iyang maayo nga batasan, dawato nato siya bisan sa mahitabo sama sa Ginoo nga nagdawat kanato. Mao pud ang mahitabo bisan gani sa managhigalaay, kung maayo ang dagan
muingon gyud ka, gihigugma ko ikaw higala kay matidabangon gyud ka. Gihigugma ko ikaw kay saludo ko nimo sa imong kalampusan. Pero ang tinuod nga higala nga nahigugma nimo, masukod nimo sa panahon nga ikaw pakyas. Masukod nimo kung tinuuray nga pahigugma dili lamang tawhanon, kung dili Dios non pud nga pahigugma, kung bisan sa nahitabo nimo mudawat siya kanimo. Kana bang mabati nato nga ikaw gidawat, gihigugma sa imong isig kaingon, gihigugma sa imong higala, bisan ikaw wa makapasar. Gidawat ka bisan og ikaw pakyas sa imong trabaho. Gidawat ka bisan sa imong dako nga sala. Gidawat ka bisag napakaulawan nimo ang pangalan sa imong pamilya. Diha nimo masukod kung unsa gyud kadako ang paghigugma nila. Sa panahon nga kita makadawat, makahigugma sa tao bisan sa ilang kapakyasan, diha gyud masukod nga ang atong paghigugma dili lang kutob sa tao, kung dili nagasukad ni sa paghigugma sa Dios. Kay sa atong gikaingon na sama sa Dios, kita usab gitawag sa pagdawat sa isig kaingon, sa paghigugma sa isig kaingon, bisan sila pakyas, bisan sila dunay mga kahuyang, bisan sila wa mo lampos. Mao ni nga niadto ganing isang simana, usa ka anak perting hilak og damoy-ngoy, nangayo og counseling, nangayo og advice, kay gi-reject siya sa iyang amahan. Kung anong gi-reject man ka, tungod kay ikaduhan na nako ning kurso pader, nabagsak pagyud ko pader, daghan kay kong palpak sa kinabuhi, mo nang akong amahan nagyaw-yaw na kanako, di na kuno siya mosuporta nako, di na siya modawat nako, wa na ko'y kabadulngan pader. Usahay bitaw makapangutana ta ang atong paghigugma sa isig kaingon, kung dili magasukad sa paghigugma sa Dios, mapakyas yun. Kay dunay kondisyon ang atong pagdawat sa atong isig katao, kung ang atong paghigugma tawhanon lamang. Mauna mga igsuon nga ang atong paghigugma sa isig kaingon dili mulungtad kung kini wala nakasukad sa tinuod nga paghigugma sa Dios. Busa atong hinumduman ang duha kalabing dakong sugo. Higugmaa ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, hunahuna ug kusog. Bud pasabot nga ang atong paghigugma sa Dios kinahanglan nga dili mahamulag sa atong paghigugma sa atong isig katao. Higugma ang imong isig katao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Buti pasabot nga dili gyud mulungtad ang atong paghigugma sa isig kaingon kung kini wala magasukad ug dili nakabase sa paghigugma sa Dios nga mao'y una nga nahigugma kanato. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan ng pagkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako ang Jesucristo, ang iyang butong anak at atong Ginoo. Gipanan ko siya sa dala sa Espiritu Santo, ug nataw gikan ni Maria maulay. Nagano siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilasan sa krus ng namatay ug gidugo. Niadto siya sa mga mamatay, sa ikatulong adlaw na nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa puso sa Dios, ang amahan ng makagahom sa tanan. Mubalik siya sa pagpupong sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos na pagkuling ng simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga salat, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi na walay katapusan. Amen. Mga igsuon, atong daygon o pasalamatan ang atong Ginoo nga mo'y tuburan sa gugma o kinabuhi. Sa atong mga pangamuyo, moingon kita, Amahan, tudloi kami sa paghigugma. Amahan, tudloi kami sa paghigugma. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian, nga unta madasigon og mahigugmaon nilang isangyaw ang maayong balita, inuban sa ilang mga buhat sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paghigugma. Alang sa nagdumala sa atong nasud, nga unta magmatinud-anon sila diha sa ilang pagserbisyo, sumala sa kabubuton sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan tudloy kami sa paghigugma. Alang sa atong mga igsuon nga nabiktima sa injustisya, makabaton unta sila sa Dios nung kaluoy, kaangayan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan tudloy kami sa paghigugma. Alang sa tanang mga magtiayon, makabaton unta sila kalinaw diha sa ilang panimalay, ug maghari ang pagpinasayloay ug panaghigugmaay, magampo kita sa Ginoo. Amahan tudloy kami sa paghigugma. Alang sa atong katilingban, mailhan unta nato ang presensya sa Dios, pinaagi sa atong mahigugmaong pagtagad sa usag-usa. Ilabi na sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan tudloy kami sa paghigugma. Amahan namong langit nun, tanawa kanunay kaming imong katawhan, o giyahi diha sa imong walay katapusang gugma. Ipahilayo kami sa mga dautan, ug pun-a kami sa imong panalangin ug grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alad na mo kanimo, mahigugma mong Ginoo. Ang pagampo pagkakanto sa mga buhat namin. Pinauban kanino sa kanunay pag-aawi. Ang gugma mo, Ginoo, mao'y gugmang labing hindi. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagkahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong papuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawatang mga gasa nga among gihalad, ug gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo ug himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kadunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala, nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gihimo nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo katong imong gihigugma diha kaniya. Giusig kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli sila kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos ang kagahuman,
himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko lang makaagi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Isa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, kanang tubos ka na ako. Pinaagi sa iyong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kahalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among papa, ni Fernando among obispo, o sa tanang mga obispo kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudpong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya ihatagan kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunulas. Kay inuman ang hinarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panagigsunan. Sa Diyos na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami,
igsuon, kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mong kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo ako. Lawas sa Kristo. Lawas sa Kristo. Lawas sa Kristo. Amen. Lawas sa Kristo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios. Kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, magkapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento, o himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo aron sa paghigugma sa Dios ug sa inyong isig katao. Salamat sa Diyos. Ang kalinaw ibinig ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa kanan. Nagpanlakaw kamo kahigalahan, ngadto sa tibuok kalibutan. Isayaw ang maayong balita, isayaw ninyo ang kaluwasan. Ipakita ang gugmang maayo sa tanan inyong isig katao. Wala na kamoy kandugan, malaa ako sa inyong piliran. Ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang kalinaw